Tay part 20 man ni tarong part. May plano na to anig magpadagat ah. Ikaw pa, part. Oh, sige man. Sman, maligo ka? Init yung panahon po do. Iking panahon mo. Okay, let's go. Tara. Wala, pwede gayon. Ito gayon. Kayo ba? Yan, dagan pikik chika ron. Kalawan kayo nga ligo dito. Yan, chika ron. Eh baka part. Part. Som to ni part. Nakapula pa ko sa inyo na ani. Lagsun ko ana. Gani part. Aw. Kaso na lang nimo part para dili ka lagson. Bitaw. Na. Kasa na yun, dali ah. Ano ba? Gago! Sa po na yung pagkamingawa po niya ang resort ani court. May pay mangita ka dito kuan court ba? Gusto mo rito pag sus, may pay maligo tanan ito pakita sa atong abs. Ha? Maabot ra sila Mo unya. nga ni magto taro bye-bye, pakita sa atong mga abs ba. Eh, ato ang nato sila ron kay para maka paantan di as bye-bye oh. Mangita ka na dito customer pag man dito pang ganyat dito ba? Ngita pa ta nga moabot ra na sila. Iya, bantay, di na maabot ro na. Daghan man dahil nga ligo oh, diri sa beach oh. Gani sa? Oh, daga po nangaligo. Ani, Bitaw. Tara. Mga ligo na ta. tara mangaligo ta. Sa ila man ang abay. Sa ato man ang abay. Ay sila man day na oh. Tara. Gago! Oy dok. Anay customer oh. Ay atin ang rapo ra man kadagig pungit buanga ka. Kasi customer. Napa ni oh. Ay minatay yung say customer nga. Sila man na. Usa po na nga. Ano klaro? Di na mayad. Kuan po ta dire. Tanga wala na mayad, wala na klaro na. Dok, nanay customer oh. Ah, customer nga, di na mayad. Wala na klaro na. Sigurado na na oy, bayad na goy na sila oy kay customer mo na. Uy, bay. Bay. Naaram day mo dire. Alin na mo dire bay, sulod na mo. Kay wala may customer dire. Customer nga, di mo na mayad. Klaro na customer na. Ay, salamat kayo bay. Sulod na mi. Naawa dire oy. Nahawa man dahil din lugar na eh. Ah, sa man si Abay Idok nga bad mood man lagi na bago pa gani minaabot. Wala, ganyan rami diri ka paabot. Walay customer, mga walay gana. Kami di ay. Dili day may customer. Gani, dagan chika oh. Kami kay ligo eh. Init yung panahon ron. Asa dai mo bay? Anong nakasuroy mo mo re? La, nakitaan man mo na mo god mo nang ni anime dire. Kitaan. Pasangir ra gud mo para makalibre mo diri ligo. Soon bay, abangan na mo na eh. Dok, abangan daw nila. Abangan. Utang na guay, dili kay abangan. Sila mo nag-ingon nga mo abang sila. Abang. Eh para maka Wala kay nay kwarta, abang. Anay mga kwarta. puta. Sige ko na, pangtanaw nay kwarta. Kamo, naa mo? Kay wala ko. Mugay nang nag-ingam ng abangan. Grabe na mug na kadiya. Sina ah. Kamu na kaingon nga abangan. Dok labot ana oy. Na tanawara. Gituludanay na ganing kinsang bayad. Ya mingon pa nga abangan. Wagin mo ikadaon dia basig piso ra, basig sa lakwit na lamang kay para maka kuan pud mi. Ora gid may diot ani. Bay, mingaw lagi ka na imong beach dire bay. Wa man lagi kay customer. Oh, sa pikas oh daghang kayo customer oh nangaligo. Sig pangutana ko customer. Dito tayo mas bigas kay dagang customer. Ingna ra gid wala may kwarta. Dire lang may, kinamang pud mo dire. Gani kalibre dire. Na libre, wala na libre rong panahon na. Kay timbalagyo na hapit. Ya, unsa pa man yung ipaabot dire? Sulitan na inyo ang libre dito. To papagtong mo dito sa init. Aw, kay ne kay libre, tara bay. Salamat kay bay. Kay libre. Salamat kayo bay ah. Salamat kayo. Papagtong mo dito. Salamat bay. Banti na mo ikaw. Banti na po dito. Ah, kwarta akong ipangita niya. Kwarta. Kapantong anang init. Customer ni mo ulay kwarta. Sa tubig. Kabuang. Bitch, maning ano na may dolphins.